Mom. I am Maria Cristina Nyasco. So today I will discuss about the rights of landholder lessor. So landholder lessor or his duly authorized representative shall have the right to inspect the premises of the land which is the subject of the less, for the purpose of ascertaining that tenant's compliance with the provisions of the contract and of this act. But in no case shall he exercise any coercion, intimidation, or violence in word and deed. So, ang mga katungod sa usa ka landholder lessor is nagtumong sa mga pribilehiyo nga gihatag sa tag-iya, sa yuta o sa ilang mga otorisadong representante kalabot sa pag-inspection sa giabang nga lugar. Kini nga mga katungod nagtugod sa tag-iya sa yuta o sa ilang mga representante sa pagbisita o pag-inspection sa giabangan nga kabtangan. Aron masiguro nato nga ang nag-abang nagsunod sa mga termino o kondisyon nga gitakda sa kasabutan sa pag-arkila o sa mga may kalabutan nga balaod. So bisan pa hinungdanon nga timan-an nga kini nga mga katungod wala maghatag sa katungod sa tag-iya sa yuta nga mogamit sa pagpamugos, pagpanghadlok o kapintasan sa bisan unsang porma kung napahigayon nga mga inspection o pagsulbad sa bisan unsang mga isyu sa nag-abang. So next is causes of disposition of tenant. Any of the following shall be a sufficient cause for the dispositions of a tenant from his holdings. So first is the bona fide intention of the landholder to cultivate the land himself personally or through the employment farm machinery and implements. So, provided, however, that should the landholder not cultivate the land himself or should fail to employ mechanical farm implements for a period of 1 year after the disposition of the tenant, it shall be presumed that he acts in bad faith and the land and damages for any loss incurred by him because of said disposition. So, kini nga prevention is nag-ingon nga kung ang tag-iya sa yuta is pagkahuman sa pag-agaw sa usa ka tenant, mapakyas sa personal nga pagtigad sa yuta o paggamit sa mekanikal nga mga gamit sa umahan sa usa ka padayon nga panahon sa usa ka tuig. So kini magunahuna nga ang tag-iya sa yuta milihok sa dili maayo nga pagtuo. Sa ingon nga kaso, ang tag-iya sa yuta mahimong adunay tulubagon sa yuta o mahimong kinahanglan nga bayran ang nag-abang sa bisan unsang mga kapildihan nga nahiaguman tungod sa pag-aga. So, sa esensya is kini nga prevention nagtumong sa pagluya sa mga tag-iya sa yuta gikan sa dili makatarungon nga pagpalaya sa mga saop o pagsagad nga produktibo nga paggamit sa yuta. Next is provided further that the landholder shall at least 1 year but not more than 2 years prior to the date of his petition to dispose, says the tenant under this subsection, file notice with the court and shall inform the tenant in writing in a language or dialect known to the latter or personally or through the employment of mechanical implements, together with a certification of the Secretary of Agriculture and Natural Resources that the land is suited for mechanization. So, ang pasabot din is kanang kini nga prevention is naglapit sa usa ka kinahanglanon nga alang sa tag-iya sa yuta nga maghatag daan nga pahibalo sa nag-abang. Labing minus is kanang usa ngadto sa duha ka tuig is kanang sa dili pa mag-file o petition sa pag-disposes is ang magpahibalo kinahanglan ipasaka sa korte o ipahibalo pinaagi sa pagsulat gamit ang pinulungan nga nailhan sa nag-abang. O kini gipahibalo niini nga ang nag-abang sa tuyo sa tag-iya sa yuta
nga personal nga pagtikad ang yuta o pinaagi sa mekanika nga mga gamit. Ug dugang pa is nagmando kini og certification gikan sa sekretarya sa agrikultura ug kinaiyahan nga napamatuod nga ang yuta is angay alang sa mekanisasyon. So next is provided further that the dispossessed tenant and the members of his immediate household shall he be prepared in employment of necessary laborers under the new setup. So kini nga stipulation is nag-ingon nga dugang pangang nag-abang nga nag-dispossess is uban sa mga miyembro sa ilang panimalay o kinahanglan nga hatagan kini og pagtagad kun bahin sa pagkuha sa mga importanteng trabahante. O ubos pa is sa bag-ong kahikayan o setup. So gipakita kini niini nga ang usa ka prioridad is alang sa mga oportunidad sa pagpanarbaho alang sa nawala nga tenant ug sa ilang mga miyembro sa pamilya. Ug usa pa sa konteksto sa mga pagbag-o nga nahitabo. So second is when the current tenant violates or fails to comply with any of the terms and conditions of the contract or any of the provisions of this act. So it's provided, however, that this subjection shall not apply when the tenant has substantially complied with the contract or with the provisions of this act. So, usa pa kini nga prevention na pakita nga ang specificong subsection is ulag da dili magamit sa mga kaso diin ang nag-abang is sa kadaghanan nakatuman sa mga termino sa kontrata o sa mga kinahanglan nga gilatid sa may kalabutan nga balaod. So, sa esensya is kung ang nag-abang nakabut ang hinungdanon nga mga aspeto o sa kasabutan o legal nga mga prevention is ang particular nga subsection is nga gihisgutan dili hangyoon o ikatuman. So third is the tenant's failure to pay the agreed rental or to deliver the landholder's share. So it is provided, however, that this shall not apply when the tenant's failure is caused by a fortuitous event or force majeure. So, murag nagtungok ka sa usa ka prevensyon nga nag-ingon nga ang kapakiyasan sa tenant is magbayad sa gisabutan nga abang o paghatod sa bahin sa tag-iya sa yuta. O kini mahimong dili magamit kung ang kapakyasan is tungod sa usa ka fortuitous event or force majeure. So, kini nagsugyot nga kung ang nag-abang dili makahimo sa pagtuman niini nga mga obligasyon is tungod sa wala damhang nga mga kahimtang nga dili nila kontrolado o sila mahimong gawas nun sa mga pipila nga mga isang putanan o kung aduna kay dugang nga mga pangutana o pagkinahanglan o katiwanan ayaw pagduha-duha sa pagpangutana. So fourth is when the tenant uses the land for a purposes other than that is specified by agreement of the parties. So, usa pa kini nga pugpong sa mga pulong na pakita nga kung ang usa ka tenant mo gamit sa yuta alang sa usa ka tuyuan nga lahi sa kung unsa nga gihisabutan isa duha ka partido sa ilang kasabutan o kontrata ang pipila nga mga samputanan o kondisyon nga mahimong magamit. Gisugyot niini nga ang usa ka sitwasyon diin ang nag-abang is nagtipas gikan sa gikasabutan nga paggamit sa yuta. Next is number 5. When a tenant fails to follow those proven form practices, will contribute towards the proper care of the land and increase agricultural production. So, kini nga pahayag nagsugyot nga kung ang usa ka tenant dili makatagad sa nagtukod nga epektibo nga mga pamaagi sa panguma nga inungdanon alang sa pagmintinar sa yuta o
pagpauswag sa output sa agrikultura, mahimong adunay negatibo nga mga samputanan. O gipasiugda niini nga ang kamahin undang sa pagsunod sa napamatud-an nga mga pamaagi alang sa kayuhan sa mga yuta o pagkabot sa mas taas nga produktibidad sa agrikultura. So next is number 6. When the tenant through negligence permits serious injury to the land which will impair its productive capacity. Kini nga pahayag nagsugyot usad nga kung ang nag-abang tungod sa pagpabaya nagtugot sa dakong kadaot nga mahitabo sa yuta. Hinungdan sa usa ka dako nga pagkunhod nga sa abilidad nga niini sa pagpatunghad ng mga tanom o mahimong produktibo. Mahimong adunay mga samputanan nga gitakda sa usa ka legal nga kontraktual nga kasabutan. Gipasiugda kini niini nga ang usa ka sitwasyon diin nga ang kakulang sa pag-atiman sa nag-abang is mosampot sa grabing kadaot sa produktibidad sa yuta. Next is number 7. Conviction by a competent court of a tenant or any member of his immediate family or a farm household of a crime against the landholder or a member of his immediate family. Kini nga pamahayag na pasabot nga kung ang usa ka tenant bisan kinsa nga mga member sa ilang suod nga pamilya o usa ka tawo sa ilang panimalay sa umahan na pamatuod nga sad-an sa pagbuhat sa usa ka krimen, batok sa tag-iya sa yuta o usa ka miyembro sa pamilya sa tag-iya pinaagi sa usa ka takos nga korte. Kini mahimong adunay mga implikasyon alang sa iligal nga kahimtang o kahikayan sa tenan sa tag-iya sa yuta. Ang conviction sa usa ka legal nga pagpangita sa sala sa usa ka kwalipikado nga korte. And that's all. Thank you. Good afternoon, ma'am. I'm Angel Becerra, and this is my report. Penal prevention. Penal prevention, violation of any of the prevention of this act shall be punished with a fine not exceeding 2,000 pesos or imprisonment not exceeding 1 year or both in the discretion of the court. So, ang probisyon sa penal napakita nga paglapas sa bisan unsang probisyon sa nagahisgutang buhat mahimong mo resulta sa hangtod nga 2,000 pesos sa pagkabilanggo sa labing taas nga usa ka tuig o pareho sa depende sa desisyon sa korte. Some flows an Agricultural Tenancy Act. With all the programs and bills are passed under the President Magsaysay Administration of Act targeted 300 agendas. For distribution, only 41 were distributed. After its 7 years of implementation, this act was due to lack of funds and inadequate support service provided for these programs. As a result, landlords continue to be uncooperative and critical to the program, and land ownership and tenancy problems continue. So, ang Agricultural Act, Tenancy Act tubos sa administrasyon nga presidente Magsaysay nga nag-abang sa mga nagatubang sa mga hagis at tungod sa 41 lamang sa gitarget nga 300 nga asyenda. Ang pagkapod-apod sulod sa 7 ka tuig, kini ang kakulangan sa pundo o dili igo lamang sa nga suporta nga mga nga nagserbisyo nga nagdala sa padayon nga magpagtabok sa mga agalaong yuta o magpadayon sa mga isyu sa pagpanag-iya sa yuta o sa pag-abang. Daghang salamat.